Ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Sa ato ng gipahinumdum sa matag usa niining maong tulumanon nga ang atong Ginoong Hesukristo mismo giakusahan nga naglapas sa balaod. Ato kanang babasa sa Juan Kapitulo 5 versikulo 8 ngadto sa 18. Sa gihapon ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga naglimbong sa mga tao. Sa 7:20 sa Juan mao gihapon, ang atong Ginoong Hesukristo giakusahan nga giyawaan. Nganong kanunay man ninatong balik-balikon dinhi sa maong tulumanon. Ato ning gibalik-balik dinhi sa maong tulumanon, kaingon ni ana usab. Ingon ni ana usab ang iyang simbahan, kun iglesia, kun katawhan dinhi sa yuta, akusahan nga naglapas sa balaod. Ang mando sa Dios diya sa napulo kasugo nga gadili siya sa pagbatunog mga larawan nga Dios, mga ribulto nga Dios. Giakusahan og kalapasan ang iyang simbahan og ingon ni ana nga tungod kay dunay mga larawan yukbo mao nang nakalapas kuno ang iyang simbahan dinhi sa yuta nga mao kining tinuhuang Katoliko. Ang atong simbahan giakusahan nga nanglimbong sa mga tawo kuno diya sa mga pagtulunan. Kay ang simbahang Katoliko nagsabwag nga siya mao ang matuod. Apan matud pa nila nang limbong kuno ang mga kaparian das panudlo. Kay kuno kini nakalapas sa actually kuno sa sugo sa Dios. Mao nang limbong kuno ang mga kaparian Katoliko diya sa mga pagtulunan. O gusab, dunay mga debate nga atong nasaksihan nga diya sa init na kaayo nga diskusyon, ang debatista nga dili Katoliko maisugong misinggit nga ang tinuhuang Katoliko
iglesia kuno siyawa. Ato ning gipahinumdom para dili ta matingala nga ang tinuod nga simbahan o katawhan sa Dios dinhi sayo ta akusahan ug magka-akusahan og mga nagkadaiyang akusasyon. O manggali nga nahinumdom ko sa pamahayag sa usa ka pilosoper nga si Aristophanes nga iyang gipasabot no diretsoon nila nato sa Binisaya nga kung kita kuno mo desisyon o sa dili pa ta mo desisyon diya og unsa man nato mga desisyon ginahanglan ato sang paminawon ang pikas-pikas nga side, dili lang ang usa ka side mo atong paminawon. Ug usab si San Agustin, ang santong Katoliko, sa iyang pahayag matud pa niya, hear the other side, paminawa ang laing side o baruganan, paminawa sa ang pikas ay kamukom nga sakto ka o doon na kay himuong pamahayag. Sa Biblia, ingon usab niya na 1:18, 1:18 Isaias, let us reason together. Nga buhi pasabot kung magunahuna galitagon sa husto sa dili, kinahanglan magrason. Paminaw na itong mga rason pikas-pikas ay ang desisyon. Mausab niya na ang itong mga huwis di as korte. Ang usa ka maayong huwis dili gayud mohukom kung ang pikas ra nga habig, pikas ra nga side dayang madungog nga dili katingog ang pikas. Buot natong ipasabot kamong mga nagpaminaw karon. Nasa inyong hunahuna siguro nga tinuod ang mga akusasyon batok sa ubang tinuhuan, batok sa tinuhuang Katoliko. Diserta mo hunahuna, diserta mo hunahuna ana, paminaw sa. Napaminaw na ba nato unsa ang tingog sa Katoliko? O basin baya ang tingog ng nadungog nato? Tingog ras mga Katolikong dili kahibalo. Tingog ras mga Katoliko nga inosente sa ilang tinuhuang Katoliko. Tuo mo ana. Siguraduhon nato nga kung atong paminaw ng Katoliko, kadtong mga Katolikong nasayod gayon unsa ang tinuhuang Katoliko. Basig ang atong pangutan-on ng atong paminawon katulad pong mga Katoliko nga Katoliko pero lahi ang mugawas sa ilang baba ug lahi usab ang makita sa ilang mga lihok. Siguraduhon nato nga ang Katoliko nga atong gipangutana, katong Katoliko nga nasayod gayud sa iyang tinuhuang Katoliko ug dili lang kay nasayod sa iyang tinuhuang Katoliko, ang iyang mga binuhatan nagtug-an nga tinuod yun siyang Katoliko. Mao ni akong hagit kaninyo. Kaya ako bitaw sa Veritas kanhi masalaag manunda ko. Biyaan man tanako ning tinuhuang Katoliko kay ang akong napaminaw ang usara man kasayd, ang party raman, habig raman so mga nag-atake sa tinuhuang Katoliko nga wala pa mapugok hibalugod unsa ang tibuok tubag katinawan Katoliko. Ang ila ray akong gipaminaw mo nang nagtuo ko nga naagyos ka sa ipanan ng tinuhuang Katoliko. Pero sa dihang akong napaminaw ang tingog sa mga Katoliko nga nasayod gayud sa tinuhuang Katoliko, nausub nga kung nahuna ng kaingon ko patayng si Piata di ay no. Unsa diha unsa munang makaingon ko unsa ka mahinong danon ang gingon sa usa ka philosopher Aristophanes. Diserta mo desisyon, siguraduhon nato nga matag side pikas-pikas paminawon sa nato ay hatamukom. Lisod kayo gusara ka side mo atong paminawon kay basin biya masipya ta diya sa atong mga desisyon. O katong timanan ang gipamulong ni San Agustin, hear the other side, pabinawa ang pika side.
Basig mabutaan tan arabay panultihon nga kung ang buta mo agaks buta, parihas silang duha mahulog diya sa kanal. Niya Isaias 1:18, ang duha kung nagkabangi man magpakita sa ilang mga rason, magpadayag og ayha desisyon. Buot natong ipasabot paminawa ang niyang katinawan tubag katoliko ayha tumuingon nga nasayop siya. Napaminaw na ba nato ang mga tubag katoliko? O ang atong gipaminaw kadto ra pong mga pulong nga wala nag-asoy sa tibuok baruganang katoliko. Nito lang mga half-truth lang atong gipaminaw, dili ang full truth, tibuok nga kamatuoran may tungod sa katoliko. Sigurado ta o pamasin muingon ko nga mesipya ta, no? Ako na ning na-experience mo ng dili ko buot nga kamong ako mga hinigugmang mga suking tigpaminaw mahiago sab niya na, no? Ug niya, no, sa Isaiah 5:13 madod pa, no, datong hinumduman, no? Isaiah 5:13 sa mayong balita Biblia. Busa tungod sa kakulang sa kahibalo, nangabihag kamo. O ganing kakulang sa kahibalo usani sa hinungdan. Nga mabihag tas mga nagkadaiyang hangin. Nga usara man tay hangin sa tinuhuan ni Kristo. Hangin sa kamatuoran. Na may nagpailang hangin o na may nagpailang ang kamatuoran, pero dili di ay. Kay naay huda-huna, no? Na sa Biblia. Sa tao nga nagtuo siyang sakto sa, pero dili di ay. Ato nang timanan. O madod pa sa Isaiah 5:20 kani, no? Natuman gyud ni mo nang nagtuog yung kuaning Biblia kay natuman yun no? Kining gisaysay diri sa takda. Nga aduna unyay mga tao sumaabot nga panahon nga ang maayo himuo nilang sayop ug ang sayop himuo nilang maayo. Timan ano to na ay mga pagtulunan ng atong simbahan nga maayo originally guided by the Holy Spirit, pero pag abot sa panahon doon ay mga tao nga mangahas sa pag-ingon nga dili kuno na mao, di kuno na maayo, balihon nila. Maunang magbantay ta kay ang tinuod nga tinuhuan tungod kay Espiritu Santo ang iyang kalag ang nagiya kanina, dili gyud siya masayop sa pagpunudlo, pero naay mga taong mangahas sa pagbali ana. Ingon nga kana dili nya matud pa ang bakak kuno balik-balikon. May mong daw tinuod na pipila ka mga taong magkadugog. Muna nga mutingog ta, mo bitaw nga human ining tulumanon na ay bagong tulumanon nga nataw sangka sa katarungan, no? Kay para maayag nato kining pagtuong atong nadawat ng uban dili man mangyamid man kay magsamo kuno mag-away kuno. Sugot kag sa dili kining bangga sa tinuhuan sukad pa ni adto, wa man nimo wala. Wa tay laing choice sa pag-atubang ni ani kay kung dili po nato ni tagaag importansya, pasagdan lang nato, no? Gani, no? Gikasubo nako nagali mga Katoliko pod nga naguna-huna nga dili na kuno hisgutan ning mga pagtulunan nga wala ta magparihas kini kunong mga diferensya ba. Kay makasamok lang kuno kini mga controversial issues di na kuno hisgutan. Kung magpadayag, magistorya kay masuko niya itong laing grupo. Hindi na lang ko nung hisgutan. Daghang naghimo ana. Kanya, kanus aman ta mahiusa sa usa ka pagsabot kung mahadlok ta ana. Mahadlok ta ana. Ang tinuod nga pagtuo, wa tay kahadlukan. Naglaom ta nga kung murason ta, no? Uban ang pagtahod sa matag usa. Bisan pag managlahi atong baruganan, pero kung adunay pagrespeto, maghari sa matagusan na to, wala may away, wala may samok. Ako daghang kong mga nakita nga maayo, healthy nga diskusyon o mga debate, nga maayo man. Wa man mag-away. In fact, makita na ko ang gugma sa matag-usa bisag nagdebate sila.
Unang di ko motuoan ang giingon nila nga kana kunong debate, dautan. Dili sa tanang higayon nga ang debate makabunga og dautan. Hinoy mga debate nga makabungag dautan. Kung dili nato bantayan ang tinuod nga diwa o espiritu sa tinuod o gugma nga debate. Kay kung dautan pag yun na absolutely ng debate, nga naman, si San Pablo nakigdebate man, naas Biblia. Uno ho, buhat, 18 ba to? 18:4? Buhat 16? 17:1-2? Mauna. Pero ang uban po, dili nila gusto siguro o mahadlok sila ipatunhay, ipatigbabaw ang kamatuoran, munang dili nila sila mo apil. Muna nga ang uban dili no bisag nanginbitar na diri. Nga apil mo diri sa sangka sa kamatuoran sa programa ni Igsoong Kinet. Dili miya na brad kay samok na. Samok kung dili nato tamdan ang tinuod nga espiritu o diwa diya sa diskusyon. Kung ipahari lang nato ang atong mga emosyon, ang atong pagkatawhanon, samok gayud. Pero tungod ba lang ni ana, likayan lang nato ang positibo sa debate. Unsa man dayon ng debate kung ato ayuhon yun nato gunahuna. Exchanging of ideas, different ideas. Managlahing baruganan, nagkuanta, nag-sharing ta ana. Mao na imo, mao po ni ako. Dayon atong balansihon. Nya dias pagbalanse unya, makita man natong asat na nasipyat. So ang debate sa tinud-anay yung tumong, pagpalugwa sa kamatuoran, likayan na lang nato na tungod kay mahadlok tang masamok. Naon sa mapoy himuon, no? Ug lauban di hinon magampo lang ta biritas. Ang pagampo usa na, no? Usa ng pagampo. Pero amay giingon dia lihok pod. Buhat po, di lang po, ampo lang po, lihokon po na to, buhaton po na to. Kanang pag-eksplikar, paghatag og mga katarungan, mga rason, kinutlo ang Biblia. Mo man na, usama na sa pagpalugwas kamaduran. Kaya diya man ito mahibawan, oy, sa pagpaminaw na to, oy, sipyat man na ito. Ang uban po, kini, no, sakit kayo ni, pero ako ning nabantayan, usag yun eh, nakita na ko sinungdan. Ang uban, mahadlok mo apilog diskusyon, debate, kay mahadlok silang mauwawan. Diha manggod masukod. Diha masukod. Kung unsa ka tinuod ni, diha manggod masulayan. Kung tinuod ba yun ng pagtulunan nga atong nadawat. Kung tinuod ng pagtulunan nga atong nadawat, di ta mahadlok ana, matubang bisan kinsa. Siguro, nahadlok ta. Nga, masipyat ba o mauwawan para sa kudaan ng mga istorya ta sa radyo? Uban dili mo istorya sa hadlok, kay mahadlok mo sayop, kay daghan ko ng pulong, daghan pong sayop. Hindi manggod makita po dog atong humility. Mantigo ba ta mo dawat sa tong sayop, di ba? O ang sila pa ang mapahitas-on kuno veritas, mahadlok gina mo siyo. Sa iyang nahibawaan kay unya malupig kuno unya siya. Di niya maantos kuno. Mauwaw unya siya, no? O uban mahadlok istorya, mauwaw di ba garbo na, no? Ako, inana mo ko sa una, no? Mahadlok ko. Mauwawa no niya ko karon. Naamang ko'y prinsipyo nga, unsaon ni mo pag siguro veritas kung andam ba ka mo dawat sa imong sayop kung di ni mo suwayan. O pananglit, masipyat ka. Andam ba ka mo dawat nga daghang kayong naminaw diha, nga ma-proves katawhan nga nasipyat dahi ka. Niya konsensya ni mo maingon nga isipyat dahi ko. Andam ba ko mo dawat, ana? Diya, masukot. Umaw na positibos debate. Kay dias debate god matintal man ka, labi nag emosyon na mo patigbabaw. Then bisag klaro na gyud nimong paminaw nimong nalupig na kaskaturungan, agis imong garbo hala patuyang lang gyud kag lusot-lusot, di ba? Naamon na tentasyon diya makita nato sa debate. Diya nimo musukod. Kung tinuod ng espiritu nga dala nimo, mapatimbang-timbang galimog nasipyat ka, andam gyud ka mo ingon nga oy pasilo ako nasipyat ko. Pero di ka mantigo ana, but pasabot. Taas pa ibong garbo, no? Di man ka mantigong bobos. Diyo, na diha, no? Na of course, mao lagi na.
Depende na siya sa ato ang kaugalingon. Ako di man ko maingon nga sweeto na yung kutanan sa pagtuong Katoliko. Sultian mo na ko, may galig. Naka 1/3 na akong nahibawan sa tinuho ang Katoliko. Di ko kaingog na abot nag 1/3. Daghan pagali ko, wa gyud mabasa sa mga librong Katoliko. Pero ako, tuga-tuga magug-ani sa radyo nga, di man dahil ko sweeto tanan. Ang nahinumdum ang kus pamulong ni Mother Teresa. Veritas! Ako lang yung giparapresa. Hinumdum ko ga kung mo na imong huna-huna nga ayha na ka mo paambit, ayha na ka mo sulti sa radyo, ayha na ka mo sulti sa publiko kung daghan na imong nahibaw-an. Basig di nakakahimo ana, maabot lang panahon. Kuhaon na kanako, di na yung kakapaambit. Ang buti pasabot di ay, kaugun sa inaan mo, ipaambit na, magamay man nagmadako. Importante imong kasing-kasing yung imong tinguha. Kaya di magkapaninglan pong kuno sa Ginoo. Di magkapaninglan niya sa wala diha nimo. Ugun sa inaan mo diha, ispaambit na, magamay nagmadako. Di ba na nas Ebanghelyo? Maski kahimutan sa Ginoo tong mihatag og gamay lang kaayo, usa ka dako nga motoy pinakadako na niya, kinasing-kasing. Kaysa adtong sobra-sobra lang. Dako ang kantidad, sobra-sobra rato niya. Ang gihatag, kaya di ito kinasing-kasing yun. Mingon na, bisag unsa kuno nga kagamay sa imong nahibawan, ipaambit na. Kaya basig, mabot panahon, di na nimo na mapaambit, kaya nagpaabot kag wala pa diha nimo. Ang akong pasabot, no. Dili ko sweetos tinuho ang Katoliko tanan, pero kining akong jutay nga nahibaw-an sa Katoliko, dili na ako ni ihikaw kaninyo nga mga tinahod kong tigpaminaw. Ug niya kung masayop ko kay wa man gyud ko mo pasiatab dili ko masayop, mahimo masayop man ko kay kita kong mga Kristohanon, Katoliko, duha ra man ni posibilidad mong gawas sa atong baba kung manudlo ta. Either nga atong mugawas sa atong baba gikan yun sa opisyal nga panudlo sa simbahan nga gitukod ni Kristo kanang gitawag na tog magisterial pronouncement o teachings. Unsa man ang magisterial teachings? Panudlo sa mga magtutudlo o hugpong sa mga magtutudlo. Ang unang mga hugpong sa mga magtutudlo o unang mga magisteryo mao itong mga apostoles. O kinsay ilang sumusunod, mao na po sila ang magisterium o hugpong sa mga magtutudlo. Mo na yung magisterium, ang huban, patakara magagyaw-yaw da veritas. Unsay magisterium, mo aman as Biblia. Hinuod bitaw na. Hindi bitaw na mabasa na sa pulong magisterium das Biblia. Pero ang buot ipasabot, na as Biblia. Unsa man ang magisterium, hugpong sa mga magtutudlo. Di ba ang mga apostoles hugpong sa mga magtutudlo? Then historically speaking, kinsa man ang nakasunod sa katungdanan sa mga sa gahom o otoridad sa mga apostol, di ba mga obispong Katoliko wa may laing tinuhuan kung tan-aw na to sa history nga ang ilang katungdanan gikan gyud sa mga apostol nang gitawag na tong succession of authority o mga obispong Katoliko man. Di mo donaan nilang katungod o otoridad. Abot na akong ipasabot nga ako kay dili man ko magisteryo, member man ko aning simbahan nga gitukod ni Kristo. Kung manudlo ko gikan ra sa akong kaugalingon, mahimong masayop ko. Pero kung manudlo ko gikan gyud sa magisterium opisyal o kung doon naman ko itudlo dili lang masupak sa magisterium, wala, okay na. Mo nang dili katingala pod nga watong mga pare po usahay mga kuan dili mo na ikatingala nga maglahi-lahi po ng panulti nila, no. Kay bisan gani si Pedro og si Pablo na may panahon das Biblia nga personally sa ilang mga kuan nagkasungi po sila, no. Nakasukan manggali ni Pablo si Pedro o mo na mga personalan, pero naghiusa sila sa opisyal nga panudlo nila nga gipaluyuhan sa Espiritu Santo. Mo na nga ako di ko maingon tanan sultin ako diri puros husto. Napoy sipyat kung kana gikan ras kung kaugalingon. Mao na ako masipyat ko kung nahigugma mo nako, mo pahibalo mo nako. Pahibalo mo nako veritas nasipyat ka na. Mo na tinuod nga gugma. Kuruhian ko kung sayop. Kung di ko ninyo kuruhian, asa naman inyong gugma nako? Na mo po niya atong tulumanon diri, no? Kung
Doon na tayo mga komentaryo din kana ayaw ninyo isipa nga pagdaot ninyo. Kundi pagkurihir na o unsa man, no? Kung nasipya ta, mo nang exchanges mo na kanang debate di na dautan sa insaktong tumong. Pero kung himuon ng dautan, nya kamo lang. Okay, adto ta sa akong giingon ninyo kaganina. Sample, no? 1 Timoteo 2:5. Unsa may giingon dias 1 Timoteo 2:5? Matud pa sa 1 Timoteo 2:5, for there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. No? For akong usbon, no? Atong usbon pagbasa, 1 Timoteo 2:5. For there is one God, and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Inara kunoy usa lamang ka Dios. O usak katig pataliwala. Taliwala sa Dios ug sa mga tao. Kinsa man ning usak katig pataliwala? Si Kristo. Si Kristo lamang. Si Kristo ra ang tigpataliwala. Unya, mga Katoliko, ang ubang mga santos, himuon mang tigpataliwala. So, sangpit-sangpit man, duol-duol man sa mga nila, no? Mga, di ba, mga santos, mga espiritu sa nangatuan na sa langit nga nahingpit na. Sangpit-sangpit man, duol-duol pa man. Anong, moingon dayon sila nga, sayop yung Katoliko. Abi ninyo mga igsoon, kung itandi na to ang mga baruganan sa mga tinuhuan, ani, ang Katoliko ray pinakasahi nga interpretasyon, ani. Kay halos mga fundamentalista, no, mga tinuhuan nga nagamit sa Biblia, mga bisan born again, protestante, Iglesia ni Cristo, unsa pa na diha, Baptist, tanan-tanan gamito ni nga teksto pag atakis Katoliko. Di ba? Ang Katoliko ra gyud nagbinugtong nga interpretasyon nga gitabangan ani nga isyu kining 1 Timoteo 2:5. Ang tinuod sa ako nang giingon sa miaging Sibya, kinahanglan ang atong interpretation authoritative. Unsa man ang authoritative? Kanang interpretasyon nga gikan gyud panahon sa mga apostol ug sa ilang mga sumusunod mga church fathers, katong mga church fathers nato sa man ni San Ignacio sa Antioquia, si Saint Policarpo, katong direct gyud nga mga nahimong disipulos mga apostol ba. Mo na mubasa tag Didache, History of the Church, kana diha gipasapasa nila as a tradisyon, no? Aputong gitawag natong apostolic tradition ng ilang mga interpretasyon. Kay kung maghisgot gud kaanig panudlo sa Biblia, dili man gud tanan giklaro diri na panudlo diri mga litra, pero ang pangutana giun sa pagsabot ng mga litra na di ra ba mabasa tanan diri sa Biblia. Niasa man na dito ra man sa gibinaba na lang ngawa na masuwat kay niingon si San Pablo diya sa 2 Tesalonica 2:15, barug kamo sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaalgig wali nga binaba og sa sulat. But pasabot dili tanan na sulat, ang katong gibinaba na lang ngawa sa Biblia diri dili ka kabalo ato, mahimong mag-interpret ra kasi imong kaugalingon, private interpretation mo ning nadaghan ning relihiyon agi aning private interpretation. Siguraduho na to tong authoritative interpretation. Unsa man ang authoritative interpretation, no? Dili private interpretation. Katong interpretasyon nga gihiusahan sa mga apostoles, then wala na sila, kinsa man tong ilang successor. Di ba mo man tong mga obispong Katoliko? Then kinsa po to ilang mga sumusunod, naa nila ang authoritative interpretation. Pareha sa atong Supreme Court, dili man daghang Supreme Court, usara man. Ang ilang hinugpong nga interpretasyon mo na authoritative, dili kay bisan kinsa. Mao na mga higala. Dayon, usa sa ilhanan aning kining interpretasyon nga masipyata kung ang atong interpretasyon masupak sa ubang mga teksto. Example, di sa kumukutlo sa Biblia, unahon sa nako ang logic, no, sa reasoning.
kung kanang interpretasyon nga tungod kay si Kristo lamang ang tigpataliwala, no? Matud pa diri sa 1 Timoteo 5, nga moingon ta sayop gyud ay nga moila patag laing tigpataliwala kanang mga santos kay si Kristo ra may tigpataliwala. Nakaroon mangutana ko, unsa man ang tigpataliwala? Unsa man ang tigpataliwala o pagpatunga? Kanang tigpataliwala, kanang galing magkuan ka, mupatunga ka. O doon na kay himuon. O kanang mga bugar ka, for example. Mo na pagpataliwala, kanang buhat sa pagsangyaw, sa pagtuo, di ba na pagpataliwala? Nga, ang uban, makat-on sa pulong sa Dios, pinaagi na sa uban. Dili nga si Kristo gyud mismo. Nga nangunay og pagpanudlo. Di ba? Kanang pagsangyaw buhat man as pagpataliwala. Nya si Kristo ra bay nihimo ana? Ang mga apostol wala ba mihimo ana? Kana lang makita na nato nga kana lang reasoning diha murag makita na nato nga nasipya ta sa atong pagsabot. No? Ngano man? But pasabot, dili na lang day kawali ang mga Kristiyano kay kung magwali sila din makat-on tong uban, but pasabot nakapatunga sila. Usaray tigpataliwala unya diya sa kurti na to. Di ba naaman tay tigpataliwala kanang abogado? Nasayop na pud ta ana. Mingon veritas kanang bang tali sa Dios og sa tao. Sa mga tao, si Kristo ray tigpataliwala ng espirituhanon. Way labot ng kanang tigpataliwala di as kurti. Ato gyapon ng mahimong pangutana nga naabo na sa Biblia nga bisag okay ra na mo ila tigpataliwala di as kurte pero di as tinuhuan dili to pwede mo ila laig tigpataliwala sa kurte okay ra. Ako mangutana ra bagyo pug ko ana naabo na sa Biblia nga okay ra ang tigpataliwala diya sa human court pero diya sa Kortes Ginoo o siyang tinuhuan o simbahan usara si Kristo ray tigpataliwala nabay pagtulunan diha sa Biblia si Kristo nagingon ba ana nga okay ra diya sa mupataliwala ang usa ka tawo diya sa Kortes tao sa gobyerno wala no pero ang tinuod diya sa simbahan diya sa pagkatigpataliwala ni Kristo, iya nang gipabuhat na siya iyang himubang instrumento sa iyang pagkabugtong tigpataliwala ang mga alagad niya. No? Asa man na mabasa. No? Nga ang buhat sa pagpataliwala niya nga bugtong, iyang gihimong kamot, but pasabot, instrument, ang ubang mga tao, but pasabot, kini mga santos. O ang mga Kristiyano, o bisan gali ikaw diha, no? Asa man na mabasa? Sa Juan Kapitulo 20, versikulo 19 nga to sa 23, no? Nga naingon si Kristo diha nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo, di ba ka nang pinadala, tigpataliwala na? Maingon nga si Kristo gipadala sa amahan, wala siya magbinugtong diya sa pagpataliwala. Niingon siya nga, ako usab magpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo, di ba mga apostol? Bot pasabot, ang mga apostoles, gihimong niyang tigpataliwala. Pero unsa man ni nga klases pagpataliwala? Parehas ba ni Kristo? Dili. Si Kristo tigpataliwala tali sa katawhan ug sa Dios. Ang mga apostol, tigpataliwala gihapon sila, pero ang ilang pagpataliwala tali na sa ubang mga tao paingon ni Kristo. But pasabot nga, ang tigpataliwala sa Dios o sa katawhan si Kristo ra. Pero diha sa mga higayon diin ang uwan, nga dili na gyud si Kristo mo'y mangunay sa pagpanudlo. Pinaagi na sa mga apostol. But pasabot ang mga apostol manudlo, then dunay mga kakat-on. But pasabot tigpataliwala sila tali sa uban og ni Kristo. But pasabot si Kristo man atong dalan. Pagpaingon nato ni Kristo, dili man sa tanang higayon nga mukadritso ta ni Kristo. Na may panahon daghan kay diri sa Biblia nga wa na gani diri sa history sa salvation nga wa na gyud kakita ni Kristo personally. But pasabot, kiyon sa man nila pagkahibalo ni Kristo sa ebanghelyo ni Kristo. Si Kristo ba gyud mismo ang nagsangyaw nila personally? Dili. Pinaagi na sa mga mensahero. So may pataliwala ang mga sumusunod
sama sa mga church fathers, bisag ka na mga pari na to, mga pastor na to, nagpataliwala na sila kay sila na mismo nangunay sa pagsangyaw sa buhat ni Kristo. Mga nakatuon ng uban, pinaagi nila, di ba nagpatunga sila? O unya, dili man na kay gama-gama lang nato, naaman na diri sa bersikulo 1. Nga buot na itong ipasabot, kanang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo, dili na nga wala siya gihimong instrumento sa iyang pagkabugtong tigpataliwala. Ang tinuod, daghan siyang arms. Kitang mga Kristohanon. Kay kung atong basahon ng sinulat ni Pablo diya sa 1 Corinthians o ikaduhang Corinthians Kapitulo 12 ba na, bila Kapitulo 12, nga ang simbahan gani, ang iglesia, gipanag-ing sa usa ka lawas. Usa ka lawas, pero daghag mga bahin. Matagbahin, adunay iyang mga buhat. Nga ang mabuhat nimo, no? Mahimong maangkon diya sa usa ka lawas nga mao ang simbahan. Panlitan, buhat ni Pablo. Ang iyang mahimo, maangkon na sa usa ka lawas ni Kristo. Usa ra man ka lawas o iglesia. Ngunit mystical body of Christ. So dili contradiction ang pagtulunan sa Biblia nga usa ra tigpataliwala si Kristo ra ang mahimo sa mga santos. Dili. Kay ang ilang mahimo, ang ilang pagpataliwala na usaman diya sa pagkatigpataliwala ni Kristo. So, buti pasabot mga igsuon, dili contradiction. Base diri kung tanaw na to ang history sa salvation, dili na contradiction ng pagpataliwala sa mga santos. Kay gani, no, diri sa bersikulo 1, dili man nila ni itudlo. Mao man ni naaman diri ang Yahweh nga ang interpretasyong Katoliko mao'y husto, na? Akong basahon ning verse 1, 1 Timoteo 2. Dili nila basahon ning 1 kay naaman diri maeksplikar ug unsay buot ipasabot anang 1 Timoteo 2:5. Giingon si Pablo diri, akong basahon sa King James Version. Kani ako ning tuyo ning King James Version kay mao man ni paborito kay kasagaran sa mga dili Katoliko kining King James Version. 1 Timoteo 2:5 giingon dinhi, I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. Unsay giingon ni Pablo diri? Ngadto kang Timoteo, 1 Timoteo 2:1, no, sa dili pa ang 5. Diri sa bersikulo 1 matud pa niya, ako hangyo kaninyo nga unas tanan sa akong pagbisayaan ning supplication, bangalyo po, sabi niya, prayers, mga pag-ampo, intercessions, so mga intercessions, pagpataliwala, ug ang pagpasalamat o giving of thanks be made for all men, pagahimuon sa tanang tao. Mao ni giingon ni Pablo din, kining pagpataliwala, kung mahimo, himuon ni sa tanang tao. Dili lang kay ikaw o si Kristo lang ko, no? Kanya, alang-alang, mayingon ka nga, si Pablo ra po din nagsupak sa iyang gisultis 1 Timoteo 2:5, kaya niingon man sa Kristo rin tigpataliwala. Unya, diris bersikulo 1, nganong niingon man siya nga, ang tanang mga tao, kinahanglang mo pataliwala. Makaingon yun tag nagsumpaki na, kung ato laging pagsabot sa 5, dili husto. Parehas ragunas pag-ingon nga, ang Diyos Amahan, bugtong Diyos. Yang ano si Kristo Diyos man? Simple ra na. Di na nato problemaho na, no? Di na nato problemaho na kung maminaw ta sa authoritative interpretation. Naagali pulong nga giingon dia nga ang Amahan bugtong Diyos, then si Kristo Diyos po. Dili na kontradiksyon. Nga moingon din tag duha na day ang Dios si Kristo ug ang Amahan kada ng Iglesia ni Kristo, di ba mo na ila argumento. Simple ra man kayo kung maminaw tas authoritative interpretation. Gipamulong na ni Kristo nga ang Amahan lamang bugtong Dios kay ang iyang pagka-Dios usaman sa Amahan. Wa man ay kontradiksyon. Di ba? Mo man na ang argumento sa Iglesia ni Kristo. Moingon sila nga, kamo sayop mo mga Katoliko kay nagtudlo mo nga si Kristo Dios, nga si Kristo niingon man diya sa Juan 17:1-3 nga ang Amahan lamang bugtong matuod nga Dios.
Pero kita may musulti Katoliko nga wala man pud giingon ni Kristo diha nga tungod kay ang pag niingon siya nga ang amahan bugtong Dios dili na siya Dios. Wa man siya pulong nga gisumpay nga ingon ana. Wa siya mahadlok sa pagsulti ana. Although Dios siya, no? Naana sa Philippians gani. Puno niya gipanghambok na iyang pagka-Dios, no? Wa siya ma-bother ana, wa siya malibog ana nga ang amahan itudlo niya, isulti niya bugtong Dios bisag Dios siya. Kay para nila, no, para niya dili man na kontradiksyon nga Dios siya og Dios pud ang amahan. Ngano man kay ang ilang pagka-Dios usara man. Juan 10:30 klaro man na. Ang amahan ug ako sa lamang. Referido na sa pagka-Dios. Ug kanang pagbantay sa panon ang Iglesia ni Kristo moingon usa sila sa pagbantay sa panon lamang pero dili kuno sila usa sa pagka-Dios kisa may nagtudlo ana naabay apostol nanudlo nga dili sila usas pagka-Dios. Ang kisa may gaingon ana, kisa may nanudlo anang dili sila usas pagka-Dios. Di si Arius, katong pari nga rebelde sa una, ikaupat nga siglo. Og si Felix Manalo, nanudlo ana. Og siguro, ang uban po na mga igsuon nga dili Kristiyano, mutudlo po sila nga, dili usas sa pagka-Dios si Kristo og ang amahan. Na, kisa may nanudlo ana, di ba bagong pagtulon ana, nga ang pagka-Diyos sa amahan og ni Kristo duha bag-una. Pero Katoliko gali moingon nga dili lagi na kontradiksyon. Usara ang pagka-Diyos ni Kristo og sa amahan. So wala na kontradiksyon kung inanao na to sa pagsabot. Pero kung atong kinaugalingon may pagsabot, moingon ni tag duha na nadaghan na ang Diyos sa Katoliko. Mana private interpretation. Siguraduho na to giunsa na pagsabot sa otoridad dili ta magbuot lisod kaayo Supreme Court ita nang abogado mo insist nga ang iyang pagsabot mo'y husto katong pagsabot sa Supreme Court mo'y sayop na lisod kay na no kaya tinod ina niyang hubad si Kristo bugtong tigpataliwala kun ang mga santos makapataliwala sabto na nato nga nahiusa na dili na daghang pagpataliwala kundi ang pagpataliwala sa mga santos na usan na sa pagtigpataliwala ni Kristo. Kay wala man taon naghinakog si Kristo anang buhat sa pagpataliwala. Of course, na ay pagpataliwala nga iyang gibuhat nga dili mahimo nato katong kamatayon niya sa krus kinsa may magahimo ato nga ang iyang kamatayon sa krus kabayranan sa tumang kasalanan si Kristo raman. Pero kanang pagpataliwala sa pagsangyaw kanang iampo nato ang atong isig kaigsuon, di ba pagpataliwala na nahinumdum ko atong di lang nako hinganlan no. Usa ni sa blessing po sa atong ministry no, di lang ko maghingalan no. Sa una no, sa Victoria Country Homes na ay pamilya diha. Basig na minaw gali ron maayong uuto. Na ay pamilya diha nga nabalhin og born again, pero karon Katoliko na no. Sa una no, giinbitar mong og Bible study no sumawong pamilya. Dayon usa ni sa among gisgutan. Kaya ilalaging interpretasyon nga usa ra tigpataliwala nganong tigpataliwala mo daghan man mo tigpataliwala Katoliko. Ako giunsa nako pagpasabot naghimo kog istorya ko sister maghimo ra kog istorya dayon sabta dayon pangutanon kanako. Pananglit sister. Ang imong anak nagdaot, init kaayo gilantan. Unsa may imong himuon sa imong pagka-Kristiyano? Init kayo imong anak. Unsa may imong mahimo gawas sa pagpatumarog tambal? Ay magampo ko siyempre, brad. Akong iampo akong anak para maayo tungod sa gahom ni Kristo, gahom sa Dios. Ana dayon ko, praise the Lord. Praise the Lord. Libog siya nga nung nag-praise the Lord ko. Ano man? Di ba ang imong gibuhat sister, pagpataliwala. Ano man. Ang imong pag-ampo, dili para sa imong kagalingon, kundi para sa imong anak. Bot pasabot, may pataliwala ka. Sa kaayuhan sa imong anak, di ba buhat na sa pagpataliwala? Nya karon kay nagpataliwala man ka sa kaayuhan sa imong anak, na nakuan day ka, nakasupak day ka ng 1 Timoteo 2:5 nga si Kristo ray tigpataliwala. Behaber. Di ba, kamong mga born again, gihimo ninyong tigpataliwala po ninyong pastor, nga naman. Si Kristo dili man sa mo'y nangunay og sangyaw, pinagi man sa inyong pastor. Dayon, di ba, mo ingon mo, pastor, i-pre-over mo be?
O pandungi mis kamot bre i-pre-over mi para kay mas maayo ka, mas dunggon na imong pagampo kay pastor man ka na mo. E nadya sa Santiago 5, mas dunggon man ang pagampo sa taong buutan. Kaysa, kami di mi klaro, kay di man mi pastor. Ikaw siguro, kay duol ka sa Ginoo, pastor ko ka. Iampo mi, i-pre-over mi. Di baghimo na tong tigpataliwala ang pastor na. Kung mayong ka nga, si Kristo na yun, ang anong, ang iyon pa man na to ng pastor nga magwali, nga kanang pagwali, pagpataliwala man na. Kanang pagampo, ano man dig mo, diritso na may aron dili ta ma-inconsistent, si Kristo na yun atong dangpan. Dito na yun ta niya muhangyo. Pero nga nung hangyoon man na to atong pastor. Bot po sapot, gihimo na tong tigpataliwala ang atong pastor. Mo ni karon ba nga atong gisupak ang usa ka buhat nga atong gihimo. Di ba paras ko na ng pag-ingon nga anak ayo paghubog-hubog pero palahubog ding dako. Umingon nga usa ra si Kristo ra gihimo na tong tigpataliwala pero unsa man da inyong gihimo karon? Si Kristo tuon naman sa langit unsaon man pagkahibalo sa uban sa pulong sa Dios, di ba pinaagin sa atong pagpataliwala? Mao ni iyang giingon dinhi sa 1 Timoteo 2:1. Akong balikon. Giingon ni Pablo diri, I exhort therefore that first of all supplications, mga pangalyupo, mga pag-ampo, ako nilang dito sa ons binisaya, mga pagpataliwala o pagpasalamat himuon sa tanang tao. Apil yun siguro mo no? Tanang tao man. Dili na siya kontradiksyon. Basta dunay kadugtungan ni Kristo. Pero, mo ni timan-an na to. Kung himuon na itong tigpataliwala kanang mga tao nga walay kadugtungan ni Kristo, pagbato na naglaing pagpataliwala kay wala man nahiusa ni Kristo. Kung ang atong sangpiton usa gali kabala ang tao, dili na kontradiksyon. Ngano man, kay ang ilang pagpataliwala nadugtong man sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo kay usa ra may katawhan, usa ra may mystical body of Christ. Pero kung ang pangayuan na itong pagpataliwala kadtong mga tao, nga lahi mo'y gisangpit, ang sangpito nila katong demonyo, pagbato na naglaing pagpataliwala. Wag bato na kay dili man makunik ni Kristo, mao ni pagtulon ang Katoliko Pananglit, ang akong himuong tigpataliwala, usa ka tawo nga ang gituhuan mao ang demonyo. Mahangyo ko niya, iampo, maybe, niasa mo sila mag-ampo. Dili ni Kristo. Dito si demonyo. Dito ni Lucifer. Pagbato naglaing pagpataliwala. Pero kung ang atong sangpiton, mga santos, mga buutang tao, asa mo sila mag-ampo? Di ba dito na po ni Kristo? Dito na po sa Diyos? Di ba? So, simple ra kay na, mga higala, mga tinahod nga tigbaminaw. Asa man ta nakatuod no? Kamo, kung mag-research mo diya sa YouTube, pangitaan ninyo ng debate. Pero murag dili kay ito full, no? Bisag sample lang, no? Kung nakakita mo sa video, debate sa banggiitang pug mga protestante galing himong natabangan tong pare nga si Father Mitchell Pacwa, Father Mitch Pacwa. Nagitabagan siya debate sa mga banggiitan pug kayong mga protestante, mga pastor, ministro, pagkaninduta kay itong debatiha. May kipagka-explikar sa pare ning isyu kining pagpataliwala. Iyang gi-explikar ng pabulong ni Pablo nga kanang panudlo ni Pablo nga usa ra may lawas ni Kristo ang simbahan. One body of Christ, pero diha sa usa ka lawas ni Kristo naay mga bahin nga matag usa dunay papel. Papel sa pagpataliwala, pero dili na to na isipon ko nung daghang pagpataliwala na usa na diha ni Kristo na duha, na usa diha ni Kristo ang atong pagpataliwala. Gawas kung ang atong pagpataliwala wala madugtong ni Kristo, lahi na nga pagpataliwala. Pero kapag pataliwala na itong mga Kristiyano, mga santos, dili na kontradiksyon. Kay sa pagtulon ang Kristiyano usara na usa na diha ni Kristo. Kay doon na may kadugtungan ni Kristo. Nawapagay ko mo hiskot og mga bersikulo, no? Mga igsoon, daghang kay mga bersikulo diri sa Biblia nga example nga ang mga santos magkapataliwala. Nya, katong akong gibasa day, no?
ako ning basahog utro, ako maning gibasa sa miagi pero wala na ako ma-emphasize og gayo, no? Kining tekstuha ako ning ipahimug-at kay mo ni gigamit sa katong asawa sa former Protestant to Presbyterian minister nga iyang gikutlo ni sa dihang nahimo na konverter ni sa pagkakatoliko, no? Iyan ang gikutlo kining sa Hebrehanon 12. Pero sa dili pa diay nasa pinadayag 5:8 kung ato nang masabot diha ang mga santos dito sa langit nagpataliwala sa katawhan sa Dios diri syuta. Simboluhan kuno katong incense ilang gihatod sa ni Kristo, no? Ang incense ilang gihakop pud pasabot kat mga pagampo sa katawhan sa Dios ilang gihatod ni Kristo pud pasabot. Ang pagampo sa mga tao kuno sa katawhan ilang gitunol, ilang gipresentar ni Kristo. Di ba nagpataliwala ang mga santo sa langit? Nya, now pinadayag 5:8. Nya, prueba na, no? Diri sa gipahayag ni kuan. Ni siya ning gasuwat aning Hebrehanon na inrabas komentary nga akong gibasa kay maingon sa una, maingon si Pablo kuno, pero later on maingon dili si Pablo gasuwat ana unknown. Si Pablo magalig dili importante husto na kanang nasuwat sa Hebrehanon. Kay unsao man nagibalutas nagsuwat ani then dili pud linamdagan sa espiritu, di ba? Muna ako di ko question ana kinsa nagsulat ana, importante nga gilamdagan na sa espiritu, no? Kay ang consensus ron nga bag-o sa mga scholar ani mingon man sila nga unknown may writer anang Hebrews. Kay later on na diskubrihan nila sa ilang pagtuon nga lahi man ang estilo ang gasuwat ana ikumpara sa ubang mga gipang sulat ni Pablo. Kay kung ato ko nung balansihon og ayo tukion tanaw nato ng mga suwat ni Pablo lahi man yung style si Pablo sa gasuwat anang Hebrehanon mo nang kaingon sila nga dili si Pablo ana probably disipulo lang ko no o duol ba niya mo nagi-attribute lang ko no niya kay wa man mailhigin sa to pero di na importante kay importante pa na giklaro na sa Ginoo diri gibabasa litra por litra kay kana giingon na tog si Pablo may gasuwat ana nga wala man ni table of contents diri wa may pasiuna nga nag-ingon siya may gasuwat ana. Sa tradisyon raman nato may hibaw-an og kinsay gasuwat ana gani ang usay mag-usub-usub kay labi nag na mga bag-ong kaplag sa mga theologian, mga scholar aning Biblia. Okay, no mga tinawad ka tigpaminaw, kini ako ning usbog basa. Kay dili ni itudlo sa atong mga igsuon nga nahibulag nga naa man unta ni sa Biblia. Na dinhino gigamit niya to akong gingon ninyo nga asawa sa Protestant hikanhi. Ini gigamit nga nganong nakasabot siya ang intercession of saints pagtulunan sa Katoliko. Iyan matod pa diri sa Hebrehanon 12:23. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Di ba kaklaro ana kinsa man ning mga espiritus mga matarong nga nahingpit na, di ba mga santo sa langit ni? Kay kung moana ka ng interpretation sa mga dili Katoliko nga nagsigig panaway sa tinuo ang Katoliko, moana man sila nga pagbato na naglaing kuan naman na pagbato na naglaing pagtaliwala. Kay ang tinuod si Dios ra gyud may sangpiton, Dios ra gyud may duolon. Nya nganong ingon man lagi ning gasulat aning Hebrehanon. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Kay doon na sila mahimo, no? Nya wa naman ko igong panahon at angin ninyo sa sunod sumpay ani, wa pagay ko makakutlo itong ubang mga bersikulo nga gamit-gamiton po sa ubang mga apologists nga Katoliko, usa kay mga sample sa Biblia.
Yan, napagali day pangutana nga, okay ra veritas, pagpataliwala sa mga santos buhi pa sila, pero tuwa na sa langit, dili na sila kapataliwala. Wa may, nabo day pagtulunan rin sa Biblia nga, kung tuwa na sa langit, di na sila kapataliwala. Nabo day pagtulunan ng dari sa Biblia, na, wala oy. No? Pagtulunan sa tao ra ng ingon nila nga dili na kapataliwala ang mga santos langit kay diri rasyuta. Wala oy. Kaya magama ra na nato, no? Hindi ta maghimo-himog pagtulunan nga wala itudlo sa mga apostol niya to sa una. Ang rason ana at ang ininyo sunod Domingo pohon, mga higala. Mga higala, no? Sa di pa ta hingpit magbulag-bulag, ninyo kalimti, no? Ako naman yung nipahibalo nga si Veritas kining ubos nyong alagad na napuntay atubangon nga usa ka friendly, no? Atong paninguhaon nga ma-friendly gyud, hinagalaay nga debate, no? Karong umabot nga Marso 29, no? Marso 29 sa tulumanon ni Igsuon o kasamang Kenneth Bustamante, no, sa musunod aning tulumanon, no, sangka sa katarungan, no, karong March 29 natay atubangon nga debate ang atong kaatbangan na atong hinigugmang amigo, no, sa Seventh-day Adventist si Evangelist Mitchell Bendilio, no, mayong auto kanimo dia iksong Mitch, no, kung nagpaminaw ka karon. No, nga ang adik na lang nako isigutan, no, ang tema, no, kay bulo naman siguro mo kakaon na kay kung taas ko panahon, no. Artangin ninyo karong Marso 29 ang akong kadiskusyon, no, si Evangelist Mitchell Bendilio, no, sa Seventh-day Adventist. Kinaot nga iampo ninyo na kanang debatihan nga mahapsay og daghantang mga pagtulon ang mahibaw-an, no. Gatong timan nila nga ang debate gituyo nato na dili aron paglawgaw kundili para makatunta makapaminaw ta both sides. Say giingon ni St. Agustin, hear the other side. Saan na to pag hear the other side kung di na to paminaw ng pikas? Sa debate madungog man gyud ng pikas-pikas, di ba? Di man kayo sa karon inyong mga paminaw ako raman, di ba? Oh, pero inig paminaw ninyo sa ubang tinuan, dili na usa ka side. Unya, sa debate, dili gyud usa ka side kay pikas-pikas masulti man. Oh, then sa dili pa ka mo desisyon paminawa ang pikas-pikas sa tong giingon ni Aristophanes na usa ka philosopher. Mga igsoon na pa day ko ipaapas, no, kadtong mga magtutudlo, mga babae, no, nag-edad og 25 pataas. Dunay usa ka mo open o usa ka private nga tulunghaan ang hinahanglan, no. O nang text lang ni o tawaga baka ang cellphone number 0916-366-8512. Akong usbon 0916-366-8512, no. Katong mga magtutudlo nga nagedad do 25 pataas no, usa ka babae. O kung interesado mo, inquire mo ani, no, 0916-366-8512. Okay na, wa na magyud igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary. Mga kadagkuan sa atong simbahan.
Kining ubos ninyong alagad sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga amigo sa technical side Danny Luod o Tax Ilumba, ang atong espesyal pod pagpasalamat ang atong manager diri sa istasyon o Mel Coronel sa paghatag niyag dako kayog pagtagad aning tinuhuan, no? Espirituhanon nga mga programa. Salamat kay kasamang Mel, no? Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa